Rapolo Amihanan, 5th battle. Yo, maglanggo sa tanan! Laglag para 5 semifinals. Big shoutout sa Azul Tuslubuwa. Di Busikong, dahil salamat sa venue. O nadiritanan, dahil salamat ninyo sa pagsuporta sa Rapolo. Laglag para 5. Sa akong wala, gikan Surigao. Make some noise for Syntax! Tag life, gangster acting so tough, pero walay nahimo sa pangbastos ni Maki imong galawan lame brad. Kung ako giingato, we can continue outside na murag step up. Asylum, Surigao Rock Battle League, Surigao State Clothing, Peligro, Style Clothing. Okay. Sound to! Gikan Ibo, Lapu-Lapu! Make some noise for Ban! Ikaw jokes man o bars, imong banat kay waktanan, imong sakit nga pagkawak dili na matambalan, makadaog ka na kung imuha kong matsambahan. Kampo sa ni Daryl o ni Steven Luna o ni Vlogs. Okay. Sa tanan ni sponsor para sa Laglag Bara 5, dahil salamat yung tanan sa pagsuporta no, dahil salamat. Para kwintos, daw si Syntax, pili niya una si, ikaw na no? Pili niya una si Ban. Yo, minata tanan! Semifinals, judges, stricto sa oras, minata! Round 1, Ban, let's go! Yaw ako ang una. Siyang gapili. Maglisod ko og puntos da. Yaw ako ang una, siya gapili. Maglisod ko og puntos da. Makadaog ra ka na ako, pero sa kwintos ra. Round 1 game. What's up, Syntax? Unsay feeling nga naabot ka semis nga swerte ray gisaligan? Ni GI wala katungha kay naigi anak gyatiman. Si Ganjay wa katingog kay sa smoke na palabian. Nakadaog ra ka ni Ganjay kay pamubuay og choke ra ang ilahang gibasihan. Haya-haya sa buang Swerte kaayos iyang kontra. Ni GI wala tungha na si Ganjay kay na choke pa. Nakamataw daw siya sa kamatuuran. Sure ba? Natawag ka? Katawanan kay kastanan murag choplak sa Dota. Unsay grupo nimo Asylum? Asylum good town. So may member ng Asylum. Mga Asylum og naw. Nangutaan na raman ko. Ay kalagot good gown. Gwapo mga good pamirlar ka adtos dog found. Kung ako'y pabuton tagak na ka. Ni GI pa. Kung nakalusot ka sa Ganjay, karon missile na. Gipildi ka ni gituad. Bisag nag-freestyle ra mo na kusog nga ebidensya nga hinay ka. Gipil dito na ako sa sinuwatay. Sa panahong di pa kay kuhanas mo battle. Unya gilampaso ra kag freestyle. Fantastic brother. That means mas banga pa ka ni Maki katong gipahilak sa quarter sa Laglag Bara 5 nga bracket kay pinakawak nga rapper. Di man lang gani ka kay ba mo rhyme og tarong nya mo try kag harong? Nakakitsansa, pero pagagamay in tawon mong ay paglaom. Kumusuwat ni tawanan mga pilit na bara maupay unahon. Pwede migo na lang ta? Ha? Di ba kung kaangay kontrahon? Kay real talk dili kagahi. Mas humok pa ka sa gapas. May panimo si Mingoy Papa kay kusog pa mamayabas. Maong pildi na ka pare. Sa semis na ka mapapas. Kung giswerte ka pang niagi, ako'y muligis ni mong dimalas. Nabuang na ka kung nakatuo ka makadaog ka na ako, yabag. Wajay palag, katulra ka sa kong bahak, di ka makahimo og dakong samad. Gusto ka magkapangan, oy, ay napaglaong pa brad kaysa imo mga pangandoy, ako'y babag. Time. Round 1, Syntax! Yo, what up, Ban? Ang rapper nga nayuyab, nga mangchat sa lain. Nga mangchat sa lain. Muna ingon sa nga mangchat sa lain. Muna ingon sa last ni mga kontra. Wala ko'y pake kung naay malain. Isipa daw, ikaw pud ang rason kung ano imong uyab sa lain ni pilit. Ikaw ang in between sa laing laki o gimong uyab. May tiban maong sa lain sa nidikit. So ayaw na pagdahom nga sa bae makadungog kag aido. Don't act na importante ka sa beach unsa ka ay bro. Don't act na importante ka sa beach unsa ka ay bro, pero ang alibay siya daw nagamit sa account. Ang modus makasuka.
ang modus makasuka. Hugaw na pagtanaw ng laing tao sa imong uyab niya, ikaw nagkatawa. Pero kung tinuod man, imong style makabulabog. Bahalag pagkauwawa ng uyab, ang importante mo daog. Mauna ang nagpamatuod, nga di lang ka basta cancer. Kayon sana, aroning nag-isog, tag life, gangster acting so tough, pero walay nahimo sa pangbastos ni Maki imong galawan, lame brad. Kung ako giingato, we can continue outside na murag step up. Continue outside, step up. Di ba hilig pod kag sayaw? Pwede ko nimo mahimong mentor kay grabe pod kung mo galaw. Pusi lang ang gamit. Paubos na ng tira, bro, wala ko'y chill. Ang TL, di mahimutang sa paglikay. Nga murag nagdrill. Akala mo ata, mababait tao sa hood ko. Gutom sa babae, yung bitch mo ginawang food ko, di ba mauna imong style? Yeah, di ba mauna imong style? Ang pangdamay gihimong habit. Gabi ka sungugan, ya sa dia ito, dalira mahagit. Gibalik lang na ako ni mutanan para makatungkag disiplin. Sa pag-isip nga dalira ko malamon sa battle. Sige, taste your own medicine, pero what if, ayaw pag-overthink ka, what if tanang MC nga gidamay nimo ang uyab, imong uyab na budigangbang. Kung sakay imong bation, nya say mo pa jud atubangan. Kaibaw ko battle rane, pero isipa kung sulit ba ang premyo para mang bastos ug mag-imbento. 30k man o 100k di makapalit og respeto. O pareho tag champion, pero dagang tag diferensya. Di na nimo may tago kay ikaw mismo ang ebidensya. O pareho tang champion. Ang kalahian lang ni champion ko nga walay gipakauwawan nga ni champion ko nga walay gipakauwawan mao nay best move. Yes, we are on the same page, but we're not on the same book. Round 1. Round 2, man! Atay, grabe ka funny ka gaw. Abi na magpildi ko kay grabe ang round. Proud kay siya, gichatan siya. Gamit dami account. Multi na maribat. Pildi na siya, laylay lang yung katawa. Kung sa'yo yun nila ko siya, ako nasawa. Round the game. Pagkibaw na ko, ikaw ako makontra. Wa ko ka-focus. Wow! November pa gani. Na ako'y bonus round. Salamat dyan, Leo. Ikaw akong tinuod na amigo. Og tunay nga true friends. Ari na lang nimo gihatag ang bonus round nako kay natagak na Lawrence. Rest in peace nimo Syntax ug sa pamilya nimo condolence. Iglubong nimo mura kag badyaw kay itsahan ti kag Cowens. O badyaw ra kahanggaw. Ay nakog pangutan Patakar kag sausaw. Ang kasakit mo ikan kaning badyaw kay nagsaum-saum sarap batil wala damha. Buhaton tanan nga palawom-lawom para la makahawid og kwarta. Ya unsa? Kaya pa? Murag mo hilak naman ka. Murag tuga-tuga kag impil og frat ba na sa bunal di ka agwanta. Sala ni Leo, gisampa, kaning pabida, nga lampa, ug sa mga sayop niyang binuhatan ako'y ni garantiya nga karma. Ako'y ni garantiya nga karma, maong top na, mo ni prangka, di ko ni mo kaya dol, promise. Mga tog tanang tawo kung magbatil mong aris. Kay boring kay kastanan, di sa ingon nagpinamay, di ta perpekto pagkatao. Dawata ang panghinaway, aron unique ang rap battle adto Siargao ani abay paghimog liga sa Siargao nga ang pangan pamingaway. O paghimo na lagliga, ikaw andyan Leo sa Siargao. Unya ang imong mga pasudlon, mga parehas ra pud nimo nga ampaw. Kay real talk di ka deserving makasud sa pulo. Bisag pangutan-on pang Ginoo. Mas okay pa siguro tong OG nga si Loco. Kay bisag ingana na siya, iyang banat katawanan. Magsakit ang papangig sa wala masagpaan niya. Ikaw jokes man o bars, imong banat kay waktanan. Imong sakit nga pagkawak dili na matambalan, makadaog ka na kung
imuha kong matsambahan. Di ka tabla, dili ka draw. Dalira ka masapawan. Dili man ni siya pangasaba, igura gitambagan mo balik ka sa pagkabata. Muuli ka magkamang. Ay. Nando, Syntax. Inyong grupo nga saman, grabe kapalpak. Si Climax. Grabe kapalpak. Si Climax, naing nag-ungo. Nya kamo mga doktor kwak-kwak. Pero di lang na. Nya kamo mga doktor kwak-kwak, pero di lang na ang rason kung anong inyong grupo sa waste. Kay kamo lang mismo nagdinautay. O grabe ang pag-hate. Pag dinautay, o grabe ang pag-hate. Kamo lang mismo ang nagdinautay. O grabe ang pang-hate, magsinuwatay pa sa battle. Ang Inspiration 3GS. Magsinuwatay pa sa battle. Ang Inspiration 3GS. Magsinuwatay pa sa battle. Ang Inspiration 3GS. Galawang toxic mga trash. Murag mga bayaw ang early days. Asylum versus Shaman. Suwaye inyong dapog kay mabungkag. Sa kada punchline ay pakaping nga sukmag. Kang klainog, di mo magsilbi kang klainog voice lot. Sa kalaw mo ka cold, sigurado nga masubawan. Pero base niya mandagan, na mi gringo naghuwat sunasan. Sige pa gangster, may ma-G-check mo ni Chad ng TBS. Yo, Pen! Woo! Ingon si Shin, na daw bakong kantang BTS. Ingon si Shin, na daw bakong kantang BTS. Naapay Jansky ug Michael. O dugay nang walay duwa, pero delikado. Basta, delikado pag... O dugay na walay duwa, delikado pag... Dugay na pero delikado pag muduwa. O di mo magsilbi sa ka-inspired. Napay Jansky og Napay Jansky og Michael. Dugay na walay duwa pero delikado pag mabundak. Di mo magsilbi sa ka-inspired kay nanay love life si Gustav. Sabi katawan niyo. Nanay love life. Nanay love. Nanay love life si Gustav. Nanay love life si Gustav. Nanay love life si Gustav, di mo threat sa inyong galawan nga puro chismis silhouette. Dark side sa uban ng gimong business. Silingan lang mahadlok ninyo. Mo nang di mo delikado. Mga snitch info lang dili safe ninyo. Time. Last round, Ban! Chok-chok lang ang agi. Halatado nga ang pakshit kay matagak. Unsay gringo hunasan ako mahadlo ka na puyo ko daplin sa dagat. Ay, represent. SM suicide ba? Country game. Sa mga wala makabalo. Mao ni akong pinakapaborito nga linya ni Gago. Ana siya? Tinuod ka nga taga Bukid kay Provinciano. Tinuod nga taga Bukid Provinciano. Kamaayo sa kanahan. Lisod kaayo malabawan. Iyang kabugo gi-express. Maudali mapalawan. Inga na ang jokes nga post ni Manuel, Tata, Leo ug MP3 sa Facebook na pasagdaan. Tinuod nga taga Bukid, Provinciano. Cloud9 ikaw ba yan? Yan ni champion ka sa Sargao? Ha? Seryoso? Sa panahon na mga rapper dito, mga wak siguro. Nakataghap si Bobo atong Gustav sa solo.
Wa magsilbi sa hait nga suwang ang katunggahig ulo. Nya pinaana pa mag-rap. Grabe ka. Nya pinaana pa mag-rap. Grabe ka angas si pare. Di ko mo palag ni mo syntax na ba ko'y gatas sa labi. Maong lahos na kas pinali. Wala ko'y balak mo ali. Mas makuyawan pa ko sa imong suwang kaysa sa lawas ni Maki. Pang-trap mo nga artist. Ikaw, lopay nga type beat. Ako ang mas effective sa jokes. Pero imong naong ang mas lap trip. Dakutag kalahian. Kung ikumpara ta pananglit. Ako Batman nga medyo joker, ikaw nabuntagan lang ako aknit. Hagbay ra ka na priso sa imong kawak. Kung na illegal pa. Banga kay ka musuwat nya feeling lyrical ka. Kung ako pa nimo undang og rap unya pa medical na basi nabuktot ka sa bangko nimong sigig alsa. Ay sigma bright lagi. Klaro kayong zero kag IQ. Guba man gani itong makina. Kani ba kang syntax error sa calcio? Katong nagselfie ka, nagtakilid, ang suwang nimo na silo. Dili masigusto ba ito ang picture nimo kung side view? Wako'y plano nga magbars. Ganahan ko mang buwisit ron. Kung mag-selfie ka, magtakilid, mura kag crescent moon. Ano magbars pa man ari? Nga kaya man tikang pildihon gamit basic dong. I'm not sure that I will be the champion, but I think I will make it soon. Unsa ang feeling nga pildihonon? Murag boring naman. Walay tsansa nga maalsa ka sa imong mga barang corny gaan. Pero okay ra malope ka sa rookie na ban. Congrats, makaadto na ka og finals. Pero audience na lang. Nasaan si Tax? Di na ko misbit. Sabay ito akong third round. Pangupat na ako ni nga battle sa Cebu. Pangupat na ako ni nga battle sa Cebu. Nya semis ni abot. Pangwalo na ko nimo kung wala ko masayop. Tapulan kay ko mag-prepare. Mo nang sa uban, makaingon nga dili ko sa battle, dili ko fit. Ako ang ikawalo nga sige ra gigda. Pero ang Respect. Oy. tapulan ko mag-prepare. Munang makaingon ang buwa ang uban sa battle dili ko fit. Ako ang ikawalo nga sige lagigda pero ang value infinite. Na I pero ang value infinite. Ako ang ikawalo na sige lagigda pero ang value infinite. Yo, before my time, last. Ayaw pagpadala, ayaw pagpadala sa rap battle ban. Ang duay explore. Di lang basta na ay kasulti.
ang after battle i-ensure nga walay malain pagkatapos di na kawalan sa pagkalalaki. Kay mas astig makadaog nga walay damay nga babae. Time. Time. Syntax 1, Pagpagato. Rapolo, Amianan, Laglag Bara 5, final, semifinals. Syntax versus Ban, Pagpagato balik. Siya lang doa. Judges decision, 5-0, Ban. Siya lang si Syntax. Ang mga bigo niya. Okay. Salamat. Yo, Syntax, bawi pon. Ban. Judges. Yung Lawrence, iboto na ko si Ban all 3 rounds. Sa round 1, medyo okay pa. Medyo okay pa si Syntax. Round 2, round 3, Ban. All 3 rounds. Pakyo dyan, Leo. Si Ban, clearly napawn siya sa performance pero mas effective ang ibuhat ni Ban sa yung material. Magkaragang jokes. All 3 rounds man. Shout out ni Boards ka na pa kung all 3 rounds ako gihatag ni Ban. Makita sa video, consistency. Yung climax na all 3 rounds Ban. All 3 rounds Ban.